Mga mahal kong kaigsuunan, mapasalamaton kita sa Dios ug Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang grasya ug kaluoy wala gyud matapos. Ug tungod niini kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Ang pulong sa Dios sa unang Pedro chapter 1 versikulo 3. Ug kini nagaingon, naghatag kanato og dakong paglaom ug kaisog ang kamatayon ni Kristo ug ang iyang pagkabanhaw mao ang naghatag kanato sa bag-ong kinabuhi. Ang atong paglaom dili na base sa mga butang sa kalibutan apan sa Dios ug sa iyang kaluoy. Ang ug kini atong hinumduman nga ang atong paglaom dili usa ka paglaom nga walay basihan. Kini usa ka paglaom nga gitukod sa pagkabanhaw ni Kristo. Kita gihatagan sa grasya sa Dios ug kita gitawag sa pagkinabuhi nga malimpyo ug matarong, nga may paglaom sa usa ka langitnong panulundon nga dili madunot ug dili madugta ug dili mahanaw. Magmalipayon kita sa atong paglaom, magkinabuhi ta nga malimpyo ug matarong. Kay kini ang atong giampo sa Dios. Atong ipadayag ang iyang grasya sa atong kinabuhi. Ug atong ipaambit ang atong paglaom ngadto sa uban.